Levitico 14. Ang Ginoo miingon kang usab kang Moises, kini mao ang tulumanon bahin sa paghinlo sa usa ka sanlaon. Dadon siya ngadto sa pari, ug ang pari mogawa sa kampo aron sa paghiling kaniya. Kung makita sa pari nga naayo na ang iyang sanla, magpakuha ang pari og duha ka buhing langgam nga hinlo ug kahoy nga sidro ug pula nga higot ug isupo alang kaniya nga pagahinluan. Unya ipapatay sa pari ang usa ka langgam diha sa sulanan nga kulon ug may sulod nga tubig gikan sa tubog. Unya kuhaon niya ang buhi nga langgam ug ang kahoy nga sidro, ingon man ang pula nga higot, ug ang isupo ug ituslob niya kini sa dugo sa langgam nga gipatay sa ibabaw sa tubig. Ang dugo iyang iwisik sa makapito sa tawo nga paghinluan sa sanla. Human niini ipahibalo niya nga ang tawo hinlo na ug iyang buhian ang langgam mabuhi. Labhan sa tawo ang iyang sapot ug kiskison ang tanan niyang buhok ug maligo siya. Niini mahinlo na siya. Unya makasulod na siya sa kampo apan magapabilin siya sa gawas sa iyang tolda sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw iyang kiskisan pag-usab ang tanan niyang buhok, ingon man ang iyang bungot ug ang iyang kilay, ang tanan gayud niyang balhibo. Unya labhan niya ang iyang bisti ug maligo siya ug mahinlo siya. Sa ikawalong adlaw magkuha siya og duha ka laki ug usa ka bayi nga nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Magkuha usab siya halad nga pagkaon nga 3 ka kilo nga harina nga minasaglana nga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana. Kining tanan lakip ang tawo nga iyang gihinluan, ibutang sa pari sa atubangan sa Ginoo sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Unya kuhaon sa pari ang usa ka laking karnero ug ihalad niya kini uban sa mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana, ingon nga halad alang sa paglapas ug ihalad usab niya kini, ingon nga halad nga binayaw ngadto sa Ginoo alang sa pari. Ang nating karnero ihawon niya sa ihawanan sa sulod tungod sa sala o sa halad nga sunugon didto sa dapit nga balaan, kay ang halad tungod sa paglapas sama sa halad tungod sa sala. Iya man sa pari kinibalaan kaayo. Unya ang pari magkuha og dugo sa halad alang sa paglapas ug ihidhid niya kini sa tumoy sa tuong dalunggan ug sa kumagko sa tuong kamot ug sa kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan. Magkuha usab ang pari og lana gikan sa botelya ug ibubo niya kini sa wala niyang palad. Ug ang tuon niyang tudlo ituslob niya sa lana nga diha sa wala niyang palad. Pinaagi sa iyang tudlo iya kining iwisik sa makapito atubangan sa Ginoo. Unya hidhira niya sa lana nga nasalin diha sa iyang palad ang tumoy sa tuong dalunggan ug ang kumagko sa tuong kamot, ingon man ang kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan. Ibabaw sa dugo sa halad alang sa paglapas. Ang tanan nasalin nga lana diha sa kamot sa pari ipahid niya sa ulo sa tawo nga gihinluan. Unya ang pari magahimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kaniya sa atubangan sa Ginoo. Ihalad sa pari ang halad tungod sa sala aron sa pagpapasasala sa tawo nga ginluan sa iyang kahugaw. Human ini ihawon niya ang halad nga sunugonon ug ihalad niya kini sa halaran lakip ang halad nga uhay.
Sa ingon niini nga paagi, ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kaniya o mahinlo siya. Apan kung siya kabus o dili makahimo sa bahaghatag sa maong gidaghanon, magkuha lamang siya og usa ka nating karnero nga laki, aron gamiton nga halad alang sa paglapas ug ibayaw kini aron sa pagtabon sa iyang sala. Magkuha usab siya og usa ka kilo sa labing maayong harina nga minasag lana aron gamiton nga halad nga pagkaon o mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana. Magkuha usab siya duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa iyang maabot paghatag. Ang usa gamiton nga halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon. Sa ikawalong adlaw, dadon niya kining tanan ngadto sa pari alang sa paghinlo kaniya didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan sa atubangan sa Ginoo. Ug kuhaon sa pari ang nating karnero nga halad alang sa paglapas ug ang usa ka botilyang lana ug iya kining ibayaw ingon nga halad nga binayaw sa atubangan sa Ginoo. Unya ihawon niya ang nating karnero nga halad alang sa paglapas ug magkuha siya og dugo niini. Ihidhid niya ang dugo sa tumoy sa tuong dalunggan ug sa kumagko sa tuong kamot, ingon man sa kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan. Unya magbubo ang pari ug lana sa wala niyang palad. O pinaagi sa tuon niyang tudlo, ibisik niya sa makapito ang lana nga diha sa wala niyang kamot sa atubangan sa Ginoo. Hidhiran niya lana nga diha sa iyang palad ang tumoy sa tuong dalunggan ug ang kumagko sa tuong kamot, ingon man ang kumagko sa tuong tiil. Sa tawo nga ginluan, sa dapit diin gibutang ang dugo nga halad alang sa paglapas. Ang tanang masalin nga lana sa iyang palad, ipahid niya sa ulo sa tawo nga ginluan aron pagpapas sa iyang sala at tubangan sa Ginoo. Ug maghalad ang tawo og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa iyang maabot. Ang usa gamiton nga halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon uban sa halad nga uhay. Ug ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang sa tawo nga ginluan sa atubangan sa Ginoo. Mao kini ang tulumanon sa tawo nga nasakit og sanla nga walay igong ikahatag alang sa paghinlo kaniya. Ang Ginoo mingon kang Moises ug kang Aaron, kung mahiabot na kamo sa yuta sa Kanaan nga akong ihatag kaninyo, o kung butangan kog agupok ang usa ka balay niadtong yutaa, ang tag-iya sa maong balay moduol ug musugilon sa pari mahitungod sa agupok diha sa iyang balay. Unya ang pari magsugo nga manggawa sa balay ang namuyo niini, una pa siya mosulod aron sa pagsusi sa sakit, aron ang tanan nga anaa sa sulod sa balay dili maisip nga hugaw. Anha na ang pari mosulod sa balay aron sa pagsusi niini kung nakapanggawas na ang mga tagbalay. Unya iyang susihon ang agupok o kung iyang makita nga diha sa bungbong sa balay may pagkalunhaw o pagkapula nga puntik-puntik og nga kini mikot-kot sa bungbong, ang pari magawas og sirhan niya ang pultahan niini ug ang pultahan magpabiling sirado sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw mobalik siya aron pagsusi niini ug kun ang mga agupop mikaylap sa abang dapit sa bungbong, ipakuha sa pari ang mga bato nga gitaptan sa agupop ug ipalabay kini ngadto sa mahugaw nga dapit sa gawas sa syudad.
o pakiskisan niya ang sulod sa tibok balay, o ang kiniskis isalibay nila ngadto sa mahugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Unya magkuha sila og laing mga bato o ihulip nila kini sa dapit nga gikuhaan sa daang mga bato. Magkuha usab silag apog og ipuli nila kini sa nakiskis sa balay. Kung ang agupop mutungha pag-usab human kuhaa ang mga bato og kiskisi ang balay ug human kini butangi og bag-ong apog adtuon og susihon na usab kini sa pari kung iyang makita nga ang agupop mikaylap sa balay. Agupop kini nga kuyaw kaayo og hugaw ang maong balay. Busa gubon kini ug ang mga bato niini, ang mga kahoy ug ang tanang mga apog dadon ngadto sa usa ka hugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Ang mosulod sa maong balay samtang gidili pa ang pagsulod niini mahugaw hangtod sa hapon ug kinahanglan labhan ang bisti sa tawo nga natulog sa maong balay ingon man ang nagkaon diha sa sulod niini. Apan kung inigsusi sa pari niini makita niya nga ang agupop wala mukaylap human kabutangi og bag-ong apog ang balay, ang pare magpahibalo nga dili kini hugaw ug ang agupop nahanaw naman. Ug aron sa pagputli sa balay, ang pare magkuha og duha ka langgam nga gagmay ug kahoy nga sidro. Magkuha usab siya og higot nga pula ug isopo. Unya ihawon niya ang usa ka langgam diha sa sulunan nga kulon ug may sulod nga tubig nga gikan sa tubod. Unya kuhaon niya ang kahoy nga sidro ingon man ang isopo ug ang tanod nga pula ug uban sa langgam nga buhi itusob niya kini sa dugo sa langgam nga giihaw ug sa tubig. Unya wisikan niya ang balay sa makapito. Sa ingon niini nga paagi hinluan niya ang balay pinaagi sa dugo sa langgam, sa tubig, sa langgam nga buhi o sa kahoy sidlo ingon man sa isupo o sa higot nga pula. Unya ang langgam nga buhi iyang buhian sa gawas sa syudad. Sa ingon niini nga paagi mahinluan niya ang balay. Mao kini ang tulamanon may tungod sa sakit nga sanla, sa mga nuka, sa mga hubag o butoy, o bahin sa agupog nga naa sa mga bisti o mga balay. Kining mga balaura may maoy magpaila, unsang butanga ang hinlo, ug unsang butanga ang hugaw.